Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Uy, sagot ka ni. Ah, ano man ni? Kaning... Wow, murag lindot man. Bay, siya mo na sa kusina, bay. Itong, kabagingon ako ni mo, bay ba? Lasa kusina? Oo. Katong imong giingon nga naa kay restaurant? Oo, bay. Ano na imong giingon kan anan nimo? Mao ni, bay. Mao na, bay. Mao itaw ni, bay. Kasi no, nahindi lang na ni, bay. Ikaw, Jack, no? Okay na kay ni. Uy, kanindot na ani. Ikaw ba? O gyapon ka mausap, di man ka ma-reach? No? Sige, di mo rich, bay. Ma-rich, gapon ni. Musuko mang ginawa na akong mayong talita ma-rich, bay, siya. Ikaw ba? Ganhina ra kita nag-istorya pero inaani na dayang imo. Niapag yung sa SRP ang mong pwesto. Ha? Lasa kusina. Ikaw no, bisag ready na ka ma-reach mo. Tawag ng gyapon Ginoo. Di pa na nang uban diha nga. Kakwartal libo ana. Kalimtan ng Ginoo. Natural, bay. Kay ikam gis ginawa ang tanan. Mao gina atong panikamutan ng Ginoo may nagibawan ng tanan. Agad kita niya, bay. Siya. Muna akong giingon diha ba? Kumasantos gani ka ha. Ay kung kalimti ha. Pero sa tanto ko kuan nimo. Oo. Baga ang kabuwang na bisya. Santos ba taon, uy? Di man. Ginoo na masayad, bay. Abi nimo ang tao kumusangpit sa Ginoo, nay dagang blessing, nay dagang grasya. Sama nini. Kani imo ni mga tao dire? Oo, mao ni mga tao. Oy, hello, may hapon. Sila mao ni Bisan, Mga mao ni sila gwapa. Bisan. Mao ni sila ni. Ano mga Lasa kusina, Bisan. Oo. Mo ni mga kok. Kasi mo si sudan nimo. Nay kanding, bay. Kanding. Bay. Kunya ka na siya, usa man na siya. Wow. Mo ni kusog karon negosyo. Kunya usa may kuan nimo nga. Kananan man ni. Mangaon niya ta ba ya? Ha? Mga unta. Ha? Kunya. Ayaw. Asa man? Ako ra. Pamilya na niyo po kon bay, dakaway. Akong pamilya pag ikaw no. Grabe naman sa nimo ay. Sige akong tawagan. Oo, tawagi bay. Apil akong pamilya ha. Sige bay. Ikaw gyud Jack no, mura mag Ano mo ikamarit sa unang imong negosyo sa una mga ginagbay lang tricycle. Karon awa na gyud. Ginoro gyud sayod ba siya? Pinangga kas Ginoo kadit na nga. Oh. Mga unton. Ari sa lasa kusina. Nasa SRP. Oh, diri na. Doon sa kuan, kay stoplight. Oh, unahan dito. Basta na sa SRP diri. Lasa kusina. Unya, makita na ninyo kay guwapo pag gusto nila. Oo. Oh, apil ba sila si kuan katong akong mga anak tanan? Pidira Bisan. Pidira kayo Bisan. Ako maikod eh kuan pero sige na lang eh. Oh, silap. Sigurado ka, di ba, Jack, ha? Oo. Libre bay. Jack ba tagid na ako. Indot tabi sa init ang panahon. Okay. Pero lamia sa baho. Uy, kanang inyong luto din ba? Kisa pinyong tagaluto, murag lamay kay mo timpla. Ay, kanina. Nakahilo mo ni among cook ni si Dili. Si Dili. Dili ati-atayan. May paklay. Ay, may paklay. Ay kanang paklay gid tinuod. Mo nay pangita sa bisan pa sa Baksi. ka. Baksi.
Kanang bakasi mo na ka ng indiman kayo. Oo. Uy, daghanan na ngaging mga mga sasakyan ano? O sa BSRT. So daghan kay mga on diri sa imong lasa kusina. Oy sir! Pangaon sa mo diri na bagong able. By Jack ang tag-iya, buutan kayo. Nasa bakasi. Thank you, thank you, bye. Ayo. Tanawang mga stoplight mangguni dinhi niya. Dali ra kayo kag. Oo. Kung gutomon gani mo, oh, mo na yung gingon diha. Guys, buyuyoy ako kay nagkaon kumataon to diri. Oo. Sige, bye, buyuyoy. Oo, salamat kayo ha. Basta pa yan, Besan. Kadugay basta ko ang kuan eh. Kadugay basta ko ang pamilya. Sino mo Ya, abot? una, Marto, una ako. Oh, sige, sige. Ito, Besan. Oh, asa mo ta? Dadon ko kunin mo sa laing lugar? Oh, sa piti na sa'yo, pagkataraw-taraw ta rin Oh, sige. Oh, Pagkaon. kani atong tanawan niya itong mga kuan. Dahil na pa, dahil na ikaw. Napay dagang bangko. Wow! Patsoy. Gusto na ko. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Hoy! Ano nagawas man mo? Nasi Kwan, di Uncle Shano dito pa. Usa? Usa angkol sa ano nito? Sinay sa ano nga ito mo nakita, nakikistorya ni Sir Jack. Unsa? Uy, kay ngano? Ngano madlok man ko na mo ni Shano? Sila ba day pabayron sa atong kaon dili man kita man? Usa ano mahadlok man mo? Nakadlok lang kay ngano? Basit ka nang makitaan mi ba? Kanang wa man mi ka ba kung unsa man. Imo pa magkitawagan man ikalit ang tunga dito. Tara! Balik! Tanang balik ta, balik ta. Balik. Balik! Balik. May hapon, Boss Jack! Na may udto, Boss Jack! Yan lagi sila. Ay, gusto. Oh, ako customer. Maoto Sir Jack. Customer. Uy, ayo. Partner! My friend. Chico. Oh, Chano. Oh, long time no see. Oh, mo lagi. May kinyato. Oh, may am gani mo. Sabi. Oh. Uy. Si Bayja, mo'y tag-iya ani nasa kusina. Uy, siya tag-iya restaurant. Uy, nalimot pa rin siya nga. Best friend, Miss Manila. Ayaw ka na sa una. Ayaw ba na sa una? Ay, nalimot. Ano namiyak mo ay? Nalimot bang day ko. Namiyak man mo! Nalimot man day ko ka best friend rin mo. Ayaw ba na? Ayaw ba na sa Manila? Nalimot. Kaya ba nakakana na si Lasa? Kini lasa kusina. Oo. Lasa kay ni. Kay doon mas kusina. Lamang ganyan ka. Oo. Order na tayo, gutom na kayo! Oy. Ang lingkod sa tanito. Sa ato pa kini kay mong amigo nya simple yang restaurant nga or magito. Nindot sa ni. Ay, Jack, akong pamilya. Pamilya no, Love. Ay. Tayo na mo. Imo ning asawa. Oh, ay, kano man? Duda karon pa kakabaw. Ano ba kang kibaw? Natural. Oh, baba pa rin ang si. Oh. Nagkakit sa kano. Kinignaw. Ikaw dito kay kunimo. Imo tani anak. Akan ni anak sa nina. Tayo na rin. Nakanak sa kagwapa no. Natural ka anak mo sa gani kang yun. Baby, kumpare! Lingkod namin Lahi na ka ng surti yung tanong. Di ato lang nila. Oy, tani ko giserte ako may may giserte. Love. Aliko lang! Alam ko sa Sakita na yung kami! Ako may mukita na waiter cup! Hindi mo ko waiter! Hindi ko waiter! Ay, Oh, amigo man ni mo si... best friend nato sa Manila. So, si... Matagal kami sa Manila. Alam Ka. mo pare, matagal kami sa Manila. Oo. Pero, Ilang buwan? kani kay... 500. Oh, pero kung ano taron, kaning gitawag na ito na tayo friends and forever. Oh, friends forever. Dato pa, librehon mo ni Sir Jack. Uy, mas mayo. Librehon mo. Mas tindot ni. Oh. Sa ni? Party? Ay, tini? Party? Wala ko kamera. Ay, Uy. Oh. Excuse me, wa mi mo ari para magpalibre. Olo. Na timing nga lang nga naa mo mga unsad mi diri kay naa mi kwarta. Ano? Nagsip mo kay ka-shop nga. Mapag-isol ko. oh. Ari dali, dali. Oy! Hi, si Jack! Nalagyan niyo mga customer. Sakto nga yung black niya. Kompleto na siya ini. Oh, so, ang masang gingon,
Libre. Libre tanan. Libre yung man si Isyat na. Isyat, natay na kang kwarta. Naatay kwarta. Oh, akong brother. Ama yun noon. Jump, may jump. Ay lang ka pulos. Pero nung tanan, ako bahala na. Uy, Sir Philip, ikaw. Ako may dala, ay lang ka pulos. Big boss na mo ni. Ay lang, boss Jack, ay lang ka gol kay ako'y bahalang tubig nila. Thank you. Okay, happy man. Order na tayo. Okay. Manglingkod kami. This is sir. Jack. Palihan ko. Asa kita nila, lasa kusina rin. Napailasan na pagiging kusina. Dati hindi ko naman sa pinaan sila. Adi. Then away. Libre, pero may kaya ko. Sir Philip, may bayad. Libre. Waiters. Isa. Tama sa mga mga ikwan. Oh, tama ka partner mo dia. Karami ka tubang dire. Ito ka, oh. Kiss gamay. Di, kay kuha na sa kay nanglam sa libre. Namoy kwarta rin pinahang libre ka na sa rin may libre oh. Ayaw lagi sige panguan diha, kasingit. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ikaw no? Salamat tadi. Sir Jack, gitar. Lamang kini ilang kuno na. Mesti karon pa ka nag-aris sa lasa kusina. Ikaw na. Kalderita. Kalderita. Sir Jack, salamat tayo ha. Oh. Ikaw, ikaw karon. Yan, sir. Bas lang ni. Kenapa kang rai? Gabayad sa panggikaon tanan. Di ba apil man akong bante? Tanan gani, kita tanan good. Dili. Mubayad naman daw to sila si Kap. Oh. Pero sulti na magud nako nga manglibre si Sir Jack. Magkawad yun yung madali eh. Libre? Anong ura man to nagkupa ang laon siya. Bayad naman to pag-ingon ni Sir Philip nga siya'y mobayad. Wala, kita di ko siya dagway nga nihayag nga. Pag-insi si Sir Philip nga siya'y mobayad. So meaning ana, dili unta siya willing magpalibre. Pero sige na lang uy. Sa kuling sa labi. Sige na lang kay saan na lagi nako. Kita raman sa doon to dadi. Ha? Kita ra to. Mao lagi. Pero nasulti man ako nga manglibre si Sir Jack. Oh, saan naman na? So mao de ikaw de sa Dili, kaniya na magud si Sir Jack nga tawagi imong pamilya kay manglibre. pamilya. Oh. Apil Kanya nga nang hagad mo nila. Apil man ako pamilya ni uban. O niya di ang ako mo pag-abot mo gud excited lang ko ba kay siyempre di man kalikay na tunod ay mga amigo niya. Ako na lang ingon nga librehon pud sila pero mulag ni. Saan na nako? Ayaw na ako sa ha? Ay nang inana na ba kayo na? Tukuan sa tika. Ano? Sige, muli. Una na lang ko. Muli na ka? Magdungan na ta, magdungan na ta. Love, bulakaw sa kuha na ko natuon ha. Dili sa pindan. Importante ni. Ako lakaw. Di. Ya sa mo ha? Ayaw na laglakaw, oy. Di. Love. Ay sabi, kisa ni mga viewer ka malakaw. Ay, nanasat na, oy. Kisa. Kiss, kiss. Ay, nalaglakaw ko, love. Ano, ito na. Ay, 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 alis ako ha. Sige, ang pingin. Bye dadi.
ani. Nakalakaw ana ron. Nalaglakaw oy. Daddy sad oy. Basta to mo kiss ko. Oh, kiss aw mawagtang na daddy. Daddy promise. Agoy ka sakit. Oh, kisa. Kisa mo na. Kisa mo. Sa man ako mo kiss. Siya mo kiss. Love. Oh, love. Ang saan naman nila turon. Hala na hala si bantay di maayo ha. Liog lang love. Ayaw sa liog lang kay paningot ko. Sakit ang kaagay sakita sa kong buka. Oo na. Ay ko. Bukan kay na diha di Dili, love. sakit akong tiil. Saan ni batuha oy na. Ay, hinar pa ko lakaw. Labulak ko sa kulanina. Mulakaw na ko lab. Asa mulakaw. Saan yung paglakaw ana ron? Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Boss, ano na man ta diri, boss? Luwa man ta kanto. Oo. Di man ko, di ko nanay, man ko di. Ito yung tamog dadin eh. Pero sa di pa na, ako ba kung nakita nga, wala magluoy kayo sa Jack. Nagtanaw ko Jack, maluoy kayo. Ay, sakto na boss. Salamat din ni boss. Bayan sa among taon na ganyan na rin. Ay, may problema lagi. Salamat kayo. Kaya katuman ko si Jack sa kutanaw, murag nagpingit kitos, mayroon nun. Kaya baka may sugod. Kaya, porque naghanang libre unon. Unang, ako na lang bayad, ako na lang ni Sintar. Yan ang kabilib di ba, boss? Saludo jud ko ninyo. Ano boss? Kano nagtapok mo to sila dito? Nagsabot na sila? Eh, ano man yun, boss? Boss ka nang... Matod pa lang, Chico. Kato sila, Jud ko no. Nag-abot na Jud ko no sila dito. Nag-abot na Jud sila dito. Mo hindi ko ni Chico. Pero wag yung mo'y namatigda no. Nga mura gid tang mura gid gihapon ta ninyo og nagkasinabot. Wa mo ka matikod nga kita hinuon dito. Nagpuno-puno pa kita di mura noon tang nag-reunion dito noon. Kuna nato, di ba? Oh, lagi. Pero ato pa bikos. Ano imo mamigi patawag diri? Unsa day tuyo ni mo na mo day? Ana, salamat kayo. Oh. Nanibalik ang istorya. Bitaw, tinuod Unsa na day boss. unsa day tuyo ni mo bigos? Ay kanay sobre. Ito na, boss. Ay. Ay, isa. Diyan. Nay bonus, nay bonus. Ang sa man solicitation? Di. Hindi, solicitation. Ah, salamat kay bigos. Naghanap ko na ni boss. Unsa man ay? Nalagi ni tag 20 boss. Ah, pila na ko ro manghatag. Oh! Pila na ko manghatag. Time sa. Kani kinanghatag man kani big boss. O pasabuti mo ni. Nanabugay pa buhat mo ani. Nana sila ing mission. Wa ko'y pabuhat ninyo. Basta, ang ako lang, nga magtarong mo. Hoy! Ha? Magtarong! Nagtarong ko, boss. Salamat kayo. Kapalit Why na ko. problema Hoy, pamina ragod. Ingon si Big Boss. Feel ang kuno niya manghatag. Akong puta na karon sa man nimong sunod nga mo feel kag panghatag. Basta, Lain na siya. basta, magtarong lang yun muna ako. Luya lang mo. Loyal me! I will respect you. Boss, paminti, boss. Advance ko dan, hatag Ano advance. na kasi imong badigan? Advance ko dan, hatag daan. Kay loyal man ko. Ay na lang mo, unya na lang na. Kaya kibaw, biyataning tao. Nagay mo traitor, putuli o. Ay, pamilya mo. Traitor spidot. Pati ikaw, traitor ka doon. Traitor ka. Saman? Kamu ba ito na ko? Kamu noon? Ah, Hey! Oh. Tati maning isulti di boss ha. Ano boss? Bawal mag-traitor. Why traitor? Potoli o. Oh. Loyal me, sobra bas loyal. Coke, Sprite, tanan. Oh. Komi. Why balimbing nga, why balimbing. Bantay mo. Unsa? Ang dili loyal, Big Boss. Putuli o. Liog. Kunya for example, parehanin niya walay liog. Nya wa man na mo traitor. Liog. Oh. O, si tawag ka na. Putulo. Tulo. maminaw ka mo. Mas may na magklaro Ayaw ka ko ita. kaot kay wala mo kumulansar. Wala akong daot. Bisanti ka ko liyo. Labo mo sa ko pa liyo. Wala na away oh. Wasa kamudagan po. Mo sa kumudagan sa. Pero, basta ang pasabot ni Big Boss. Oh, magkinarong na Magkinarong lang taniya. Basta. Mara na. Boss, salamat mo sa. Ha. Salamat mo, Sing. Sige lang, kaya ba sunod na na? Oh, makabayan na ni wifi. Sunod, mga pila ka week. Nanay, na. Ano? Pasalamat ni Big Boss. Kiss si Big Boss, kiss. Kiba, ilana. Ayo. Ay, Ay, nakulit ilihog. Ay, nakulit ilihog. Putol na. Boss. Salamat kayo ha. Boss, salamat mo sa. Problema na. Puta Okay. ni. Boss. Ah, So, asa Oy. Ah, sige.
Big Boss. 50-50 naman to. Big Boss, salamat kayo. Pero kunin mo. Ayo! Kunin ba, Andrik? Kay, Salamat. nagsige kang pasalamat ako. Kaninin lutay. Kunin. Request! request. Punan! Kanta! Yes! Pwede ka lang mag-Mundro, Tom Jones. Freddy Aguilar! Pwede Aguilar. 500 boys. Ay, pwede ka lang kitinggi ha. Sa kuko ng agila, sa liko'y nakabao. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo